Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzami sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humua Didi kini nausab si Father Jesse Langga maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes sa ikalima nga semana sulod sa Kwaresma Marso 23, 2021. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan mga igsuon atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa mga Pariseyo, "Mulakaw ako ug mangita kamo kanako. Apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan." Busa ang kadagkuan sa mga Hudiyo miingon, "Siya miingon, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Nagpasabot ba kini nga maghikog siya?" Si Jesus mitubag, "Kamo taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamo taga dinhi sa kalibutan, apan dili ako taga dinhi. Mao nga gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Ug mahitabo gayud kini kun dili kamo motuo nga ako mao ako." Sila nangutana kaniya, "Kinsa ka ba diay?" Si Jesus mitubag, "Ang gitug-an ko na kaninyo sukad pa sa sinugdan. Daghan akong ikasulti o ikahukom bato kaninyo. Apan matuod ang nagpadala kanako ug ang ako lamang nadungugikan kaniya, mao'y isulti ko sa kalibutan." Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa Amahan. Busa miingon si Jesus kanila, "Kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao ako. Ug masayran unya ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot, kung dili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa Amahan. Ug siya nga nagpadala kanako, naguban kanako. Wala ako niya pasagdi nga mag-inusara, kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya." Daghan sa nakadungog kang Jesus nga nagsultin ining mga butanga, nanuo kaniya. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Dunay karaan apan makahuluganon kaayo nga panultihon nga nagkanayon sa in English. A soul at the confessional is like a fish in the ocean, bathing and swimming in the unfathomable mercy of God. Nothing is more beautiful and nothing is more peaceful. Ang usa kuno ka makasasala diha sulod sa kumpisalan sa mag-usa ka isda nga gilibutan sa usa ka dakong dagat, naligo o nagpauraray sa kapuno sa grasya sa Ginoo nga dili matugkad. Ug wala na laing mas anindot pa ug mas malinawon nga tan-awon. Mga igsuon ko ni Kristo, unsa day bunga sa sala sulod sa atong kinabuhi? Walay lain. It separates us from the love of God, from that infinite love nga naa ang Ginoo alang nato. And the more we sin, the more that we widen the gap between us in that love of God. And the more we commit mistakes every day, the same mistake all over again, the more we widen the distance between us from that love nga naa ang Ginoo nato. Diya sa first part sa gospel, makita og madungog nato nga somehow si Jesus distant and aloof ngadto sa mga Pariseyo. Murag cold na siya. Ngano man, tingali tungod sa iyang pagkatawhanon kay yes, Jesus is also human 100% while he remains God in nature. Kay duha man iyang nature, no. Sa iyang pagkatawhanon tingali gikapuyan si Jesus, no, sa mga Pariseyo tungod sa ilang pagkatig-a kayo sa kasing-kasing. Kinsa gud pod ang dili, no, maluya, no. Nga kanunay man siya nga gipangitaan lamang niling mga Pariseyo nga og sayop, kontrahon, and sa tumoy imbis nga ang iyang pag-anhi mao ang pagkabig nila aron maduol sa Ginoo, nasuya hinuon sila and wa gyud hinuon mo tuo. But then nevertheless, no, mao ni ang ato makita nga talagsaon kaayo nga gihimo ni Jesus mga igsuon. Nevertheless, bisan pa kon kining mga Pariseyo daw bikontra kaayo ni Jesus, sa kanunay daw nangita lang sa iyang sayop nga himuon, ang Ginoo nahigugma pag-ayo nila.
The same love, the same feeling and intensity nga iyang gihatag sa mga sumusunod niya, iyang mga followers. Maupod ni ang klase sa gugma nga ana ang Ginoo alang sa mga Pariseyo ug sa mga susama o kinaiya og batasan sa mga Pariseyo sa atong panahon karon. Jesus, remember, no? Remember, kung sa imong nahuna karon daw susama ka usahay o kinaiya og batasan sa mga Pariseyo, kanunay nga daw musukwahi sa Ginoo tungod sa atong mga binuhatan o mga sayop. Remember that Jesus did not sacrifice His life only for those who believe Him, only for those who are close to Him. But then, remember nga nagpakamatay ang Ginoo tungod og alang sa tanan. Apil ka nga bisan sa imong mga sala nalayo sa Ginoo. He died on the cross for all believers, unbelievers, and sinners alike. Ug pasabot, nagpakamatay ang Dios sa mga nagtuo, sa mga wala magtuo, o sa mga nakasala no kaniya. Kay ang Dios wala man moanhi tungod sa pipila lang ka mga tao kundi alang sa tanan. O balikon ako, if you think that you are sinful and that you have somehow grown from the sinfulness into unbelief, and somehow tungod sa daghan kay mga hitabo nga maod sa kinabuhi nga nahimong hinungdan og nagtukmod nimo nga dili na hinuon mo tuo og mulaom sa Ginoo, ayaw kalimot nga ang Dios kanunay nga nagpadayag sa iyang grasya alang kanimo og nahigugma siya pag-ayo. Sama sa gibuhat sa mga Pariseyo, mga igsoon, kana daw distant kay sila sa Ginoo, kanunay lang nangita sa maot sa Ginoo. But then dili ta makaingon nga hopeless, mga impierno gini sila, mayawa mga kuan gini sila, mga mahimo gini silang sugnon sa kalayo. But no, we cannot do that. We cannot judge them that way. Nga numan tungod kay even the Lord Himself said in the gospel today, ingon siya, daghan akog ikasulti o ikahukom batok kaninyo. At pasabot, daghan unta no dahil sa ikasulti ikahukom batok sa mga Pariseyo. Pero ang iya lamang nadungugikan sa ayang amahan, mao iyang isulti sa kalibutan. O pasabot nga wala niya isulti ning mga butanga nga makapahukom unta niya sa mga Pariseyo. Tungod kay dili man imo gisugod sa amahan niya, ang tumong sa iyang paghanhi mga igsuon mao ang pagluwas sa kalibutan. And when I speak of the world, and I do not only speak of the kanang mga maayo, no? Tungod kay ang Dios nagpakamatay alang masab sa mga makasasala. Sa Ebanghelyo usab karong adlaw mga igsuon, gipropesiya ni Jesus, no? Ang iyang kaugalingon nga pagpasakit o kamatayon sa krus ug ang role sa amahan niining iyang umaabot nga kamatayon. Sa unang panahon, unsa bay makapahimo natong makapangutana tingali ta ba? Unsa bay nakapahimo sa mga martir, sa mga sumusunod sa Dios ni Jesus nga awit no taliwala sa krus ginabuhi nya kasagaran sa una pila gyud tong isangya og ayo ang krus karon nahimo na siya tingaling murag trivial kaayo tong ni mga kwintas nga krus nahimo na siyang murag shiny kaayo ang krus pero sa una lahi gyud to what make them kini mga tawhana og labi na nato pud karon nga mo gamit ni ining maong krus bisan asa napita. Kini tungod kay ang krus mga igsuon gigamit man sa Dios aron mahimong instrumento sa gugma ug kaluwasan. Ug pasabot katong simbolo unta kaniadto sa maot nga kamatay sa kamatayon to gihimo simbolo sa curse nahimo na karon nga blessing tungod kay ang Dios migamit man ining maong butang nga maot alang sa kaluwasan sa kalibutan. Usa din nahitabo, no? From that cross gihang namatay ang Ginoo, nabanhaw siya pag-usap. Sama sa giingon ko sa mga teologo, you killed him, but God raised him up on the third day. Sa ato pa, ang Dios kanunay gyud nga uban ug dunay kalambigitan sa kaluwasan sa kalibutan ug labi na gyud sa kinabuhi ni Jesus. Ngano, after all, it was His plan to send His Son to the world para luwason ang kalibutan. Sabay po pasabot niini mga igsuon. Nagpasabot ba ni nga
nga ang atong Dios nagtan-aw, no, nalipay nga nagpasakit ang iyang anak, no, nga gilansang gipatay ang iyang anak. Dili. Ang kahulugan yun mga igsuon niini nagpasabot nga ang Dios kana bang tungod sa iyahang tumong ug tuyo nga luwason ang kalibutan, wala man siya malipay, no, nga gapakamatay ang iyang anak, pero mihalad siya tungod na dakong gugma ning iyang anak nga pinangga alang sa kaluwasan sa kalibutan. It's not the picture of how Jesus died, but the picture of how His sons and daughters, ang mga tao nga mga makasasala, nahimong makabaton pagbalik sa dignidad nga iyang gihatag kaniadto sa gihimon iyang kalibutan tungod sa kamatayon sa iyang bugtong anak. Mao pod ni ang hinungdan nganong iyang gibanhaw pag-usab ang iyang anak si Jesus. Ang curse sa sala napapas gikan sa tawhanon nga kasinatian o mibanos ang kaluwasan nga dala nining Lamb of God, nining kordero sa Dios nga nagpalansang sa krus nga mao si Jesus. Si Jesus mga igsuon nga nagpakamatay sa krus ug ang iyang pagpalansang sa krus nag-abli lang no sa tibuok nga pagka dili matugkad yan ang gugma sa Dios alang sa usag-usa kanato. Og mo ni dinhi nato makita ba nga wala gid ay magkapabulag nato sa gugma sa Dios bisan ang kamatayon. Abi to na sa kanta, bisan ang kamatayon dili magkapahimulag nato sa gugma sa Dios. Kay dihang namatay si Jesus, diha man nato nasinati pag-ayo unsa kadako ang gugma o grasya sa Ginoo nga sa ako nang giingon sa unahan, dili lang wala lang niya ihatag alang sa mga maayong tao, alang sa mga matarong kaayo kinaiyag batasan, kundi alang sa tanan bisan ni atong naghuna-huna sila dautan tungod sa ilang mga binuhatan. Ug labaw na gyud ni atong mga makasasala nga nagpuhat sa mga dili maayong butang sa kanunay. Di ta kaingon gyud nga hopeless sila, no? Dili sila, wala na sila ipaglaom kay kaluwasan. Di ta kaingon nga kini kay sila kay nagpakasala, di na sila maluwas. Dili, ang Dios malikon ako dihang giabrihan niya ang grasya ug ang haan sa pultahan sa gugma sa Dios diha sa iyang pagpakamatay sa krus. Nagpadayag siya nga ang tanang mga kitang tanan, no, pinangga pag-ayo sa Ginoo. Sa ato ng pamalandong mga igsoon, atong dumduman karon, no, nga gitawag kita karon sa pag-angkla sa atong mga mata ni anang cross, no? We have to fix our eyes on that cross where Jesus died. Remember, again, balikon ako, the cross is not a symbol of curse, nor a symbol of a bloody sacrifice. Tungod kay mo ni gidiman sa Ginoo nato, palansa magpakamatay ta, pero guon ang gusto sa Ginoo nga sakripisyo. Pero dili, no. Diha nang cross nga nagpakamatay once and for all si Jesus sa atong pagtan-aw ni ana, magpahinumdum unta kana nato sa dakong gugma sa Dios nga gibuksa ni Jesus sa iyang kamatayon. Aron nga kita nga mga makasasala o nalayo sa Ginoo tungod sa atong mga sala mahimong duol pag-usab sa Ginoo. Ano sa man nato masinati na, no, mga igsoon kanang layo man to, no, ingon man ko to ang sala magpadistansya nato sa Ginoo. Usa man nato nga mahimong duol niya ng cross, usa na to mahimong duol niya ng Ginoo nga nagpakamatay nato. At balik ta sa mga sakramento mga igsoon nga maoy gihimo sa Dios nga instrumento alang sa grasya. Sa ato pa, sa pamaimong gihulat, duol na sa kumpisalan, pangayo sa grasya o pasaylo sa Ginoo. O diha sa Santos nga misa, kalawata ang Ginoo. O pag-ampo kanunay pangayua ang grasya sa Ginoo. Yan ang pagiha mga igsuon. Imong gihatagan o higayon ang imong kaugalingon nga mulangoy sa lawom o dili matugkad nga gugma o pasaylo sa Ginoo. Sama sa kong giingon sa unahan, a sinner in the confessional is like a fish in the ocean, swimming and bathing in the unfathomable mercy of God. Kung wala nila ing mas anindot patanaw at the sight of a sinner before God. A sinner before God is loved once and for all. Kay ang Dios diyang mianhi ug nagpakamatay sa krus, nagpakamatay man alang sa tanan. Lakip na niadtong layo kaniya tungod sa sala.
Kung nanghinaot ko mga igsuon nga maghatag ni natog inspirasyon adlaw-adlaw sa pagpaningkamot nga mas magpaduol sa Ginoo. Malipay ang tatakanunay ba sa pagbuhat sa maayo. Tungod kay mao pud ni ang hinungdan nga mas musamot ang atong panagsuod niya ng Ginoo. Kung malato dawaton ang grasya sa Ginoo, yang pasaylo dili pud ta day mo balik sa pagpakasala pod nga murag sa pagtan di na pud ta maulaw no. Maulaw na lang tataba no sa Ginoo ba nga nagpasaylo nato kanunay adlaw-adlaw. Unta ni hinungdan gamiton nato samtang nakaangkla ang atong mga mata sa krus nga nagpakamatay ang Ginoo, maulaw na ta nga katong gitawag ba sa mga santos og holy shame no. Tungod kay tukmod ka na sa Espiritu Santo aron maulaw ka og mangayo sa grasya sa pasaylo sa Ginoo. Balik ko na ko mga igsuon. Ang Dios, ang Ginoong Hesus nga nagpakamatay sa krus, wala mang pagkamatay alang lamang sa mga matarong kundi sa tanan nga nagkinahanglan sa iyahang panabang o kaluoy. O ang Dios Amahan anaa uban niya sa iyang pagpaningkamot nga mapaipadayag ang iyang gugma nga ninato. After all, wala man siya gibuhat nga lain gawas sa gitudlo kaniya sa iyang Amahan. O pasabot ang iyang pagbalansang sa krus gikan to sugo sa iyang Amahan tungod sa gusto nining Amahan nga luwason ang kalibutan ikan sa kaulipnan sa sala. Mga igsoon gyud ni Kristo sa dili panahon tapuson kining pamalandong tuguti unako pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon sa atong mga radyo ug nagtan-aw sa atong mga telebisyon. Ug usa ka maayong adlaw ug maayong buntag kaninyo tanan diha sa inyong mga panimalay. Good morning and God bless you. Akong greetings sa mga nag-follow sa Facebook ug nag-subscribe sa atong YouTube channel. No? Silang tanan diha no. Di kay ko kailag yun sa mga ngalan diha sa YouTube no kay nausahay mga mga nickname pero na diha silang kining Friends Forever, sila si Ma'am Evelyn de Gracia, Ma'am Helen Acompañado, si Ma'am Marife ug Julian Ladion, si Brother Wendell Talibong. Napay-daghan niya no. Kamo nay bahala nga mo timbaya sa kagalingon pero gikan ako nga timbaya no. May buntag mayong adlaw kanyang tanan diha. YouTube ug Facebook subscribers and followers. Dayon sa tanan nga naminaw karon sa nagkalain-laing mga dapit nga maabot sa atong Sibya sa pamalandong sa matag adlaw. Good morning and God bless you. Labi na gyud diha sa mga parokya sa Pangdalaga no. Labi na sa pamilya ni Mami Lisel o Kuya Julius Bungabong silang anak nga si Isa. O diha sa kapilya sa Mintiring sakop sa parokya ni Santa Teresita sa Bañadero sa ilahang kapitan si Kapitan Reniel Asok ug si Ma'am Emma Filipino ilahang barangay health worker. Nga mao po'y atong lumilihok sa kapilya diha no nya kana sila kanang naminaw gina kanunay adlaw-adlaw sa atuang programa. Og sa mga naminaw karon diha sa mga kapilya nga maabot sa Sibya po dinhi sa parokya sa Usame sa katedral sa parokya sa Bañadero o sa tibok nagkaning duol-duol no nga maabot pa gyud sa ato makaabot pa ang radyo ba no signal. O labi na diha sa parokya ni Santa Teresita diha sa kapilya sa Muntol, sa Lipusong, sa Pantaon, sa Kabatuan, Kalabayan, dito Pikas no sa Gimad, sa Kinuman ug sa Pulot no. Mayong buntag, mayong adlaw ninyo diha no. Special ako nga i-mention dinhi silang pamilya ni Sir Alan ug Ma'am Grace Lubitania no nga naminaw sa ilang panimalay. Si Ma'am Benny ug Sir Dado Canunio diha sa Bagakay, si Kuya Ben ug Ate Rafael Estose sa Bungbong uban sa ilang mga anak no. Sila si Joshua, si Kuya Archie ug si Angel nga nanganak na ning taon no. So, congratulations sa pamilya nga nakaapo na pod sila o nakaanak no. Ang papa nga si Archie, congrats ug sa iyang ang mama nga si Angel no. Dayon ni Tutben, ni Joshua ug sa uban nga magkauban sa balay. Good morning niyo diha. Then sa ila pong anak gapon, pamilya ni Paridarel Estose o Grixen Estose, sa ilang mga anak pod. Good morning niyo diha sa pamilya ni Nanay Helen Novo o sa tanan nga kauban niya sa balay diha sa Bañadero likod sa kumbinto na iyang tindahan pod no sa bugas no. Dayon sa pamilya ni Dr. Lady Mayres o Kuya Aldrin Perez diha sa Olario Village no kauban silang mga anak no si Aldriana, si Paula o si Jap no. Good morning niyo diha. Sa pamilya ni Paridudong Tumataw, siyang asawa nga si Arlene no, naa diha sa naminaw po sila diha sa Kabatuan no. Naa sila bagong tindahan di ay sa prutas no diha sa merkado. Kung gusto mo mamalit og mga prutas nga lami gyud no kanang kuan gyud ba sure gyud ba nga presko gyud wa po ko nagingon nga dili presko na uban diha. Naa diha sila no kay ilang pud nila kami mo kaila god. So ako i-promote pod. Pero kanang tanan diha linya diha pwede ginanduulon yung palitan kay diha kung yaging adlaw nag-blessing ko sa mga stall diha. Di po doon tanan pero naanam to sila mga display niya. Presko gyud ilang mga prutas diha no. Naa diha si si sa prutasan si
Paridudong Tumataw yang asawa nga si Arlene Tumataw, no. Ug iyang mga ilang mga silingan pod diha po sila, no. Pamilya de Los Santos, Tak-an, Mides diha sa Kabatuan, ug naninda po sila, no, dito sa merkado. Dayon sa pamilya ni Sir Ayan ug Ma'am Jean Veloso ug silang anak si RJ diha sa Kabatuan. Good morning niyo diha, Ma'am Buser, no. Dayon sa pamilya ni Pari Osfer Aribalo diha sa Kalabayan, o sa pamilya ni Rodel ug Emma Alamilio diha sa Banyadero, no, sa Sulod, no. Good morning and God bless you. Salamat kanunay sa iyong pagpaminaw ug suporta sa atong programa. Dayon ang hinaot ko nga dili unta mo muhunong sa pagpaambit kanunay sa atong ebanghelyo, labi na sa atong programa o sa atong mga videos diha sa YouTube o sa Facebook. I-share lang, no, aron daghan pa gyud ang makadungog, no, bisan gud kun usahay taas kayo, mabura kayo ang pamalandong nya, di ganahan maminaw kay Bisaya nya dili in English. So pagi lang share gyud gyapon kay naa lagi na makadungog ana nya, maminaw lagi na sila, no. Nya makadungog sila sa pamalandong nga among ihatod kanunay adlaw-adlaw ni uban ni Archbishop Martin dinhi sa atong istasyon. Ako sab nga greetings karon adlaw, di special kayo sa akong classmate, no. Classmate gid mi ani sugod sa una college pa mi, no. Si Reverend Father Alejandro Bolbuena nga nagsaulog karong adlaw sa anibersaryo sa iyang ordinasyon sa pagkapari. Congratulations Father Luloy, no, sa imong anibersaryo, sa pagsaulog nimo ni anibersaryo sa imong pagkapari. Padayon sa kanunay sa pag-alagad sa Ginoo. Ug i-greet ko diha, no, sa imong mga parokyano diha sa Katipunan, Sinakaban. Good morning niyo diha tanan. Once again, congratulations and happy anniversary Father Luloy. Igsuon dinhi na lang kukutob. Ayaw kalimot nga ang maayong balita nga mao ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kan sa mga dahon dili gayud malaya. Og timpo sa timbong mamunga siya maayong mga bunga. Igsuon ug manausab uban sa pangama sa atong mahal nga inahan nga si Santa Maria nga gitawag natong mga misamisnon ug ang Birhen sa Kuta. Ang Dios magpanalangin kanimo sa kanunay sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.